Send-off ceremony gipahigayon alang sa mga uniform personnel nga gitahasan nga mo basecure sa traslasyon o giman sa fluvial procession. Samtang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan mipahibaw nga higpit nga dili ang pag-inom-inom daprin sa kalsada ug pagpabuto atol sa relyosong kalihukan. Ano ang report? 887 strong, able, and performing personnel ready for deployment. Sir. Formal nga gipresentar ni Lapu-Lapu City Police Office Director, Police Colonel Clarito Baha ang dulan sa 900 ka mga officers o personnel nga mulangkob sa road security, traffic management o emergency response team atol sa pagda sa imahe ni Senyor Santo Niño o Berhen sa Guadalupe sa dakbayan sa Lapu-Lapu gikan sa Mandawi karong tungang gabi. Gibindisyonan sila ni Father Bong Corpus, team moderator sa Berhen de la Regla Church. Higpit ang seguridad nga ipatuman atol sa motorkada sa pagpahigayon sa pagpahawak sa imahen o pagsaulog sa Santos nga misa ngadto na sa fluvial procession. Ako lagi ang mga devote katong nagdagbag medyo amo gyud silang i-inspection nun, especially katong mga backpack o bag. Atol sa send-off ceremony, gidasig ni PRO7 Director, Police Brigadier General Val de Leon ang tropa sa pagpabiling maigmat tungod sa kadaghang mga tao nga kinahanglang insecure atol sa kalihukan. Ang salitang pagod ay wala sa atin sa ngayon. Nandiyan ang Poon Santo Niño who will provide us the ultimate strength. Gipahibaw usab sa mayor nga higpit nga idili atol sa kalihukan ang pag-inom dapin sa karsada ug ang pagpabuto. Labi na nga ang atong Senyor Santo Niño maabot siya sa tungang gabi, posible dunay mag-inom before that siya maabot ato nang gibawal, ato ginang ipabadlo nga dili na pwede nga mag-inom sila in public places. Gibawal sa nato ang fireworks, ang pabuto, dili na pwede ang pabuto sa while nag-procession. Idili usab ang pagdala og mga balloons. Alas 12 sa tungang gabi ngadto sa alauna karong kadlawon, gikatakdang maabot na ang mga imahen sa tiilan sa unang Mactan-Mandawi Bridge. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Besdak.